Dili lalim ang masakitan. Bisag ako sa una ni Agi man jud pukong paghigugma. Gihatag nagutanan ng akong paghigugma sa isa ka babae. Gihatag nagutanan. Patid gusto niya nga oras akong gihatag. Tanan niya nga gusto akong gihatag. Pati akong tibuok pagkalalaki ihanang nakuha. Wala pa ko ni baliban o wala ko nagmahay kay laming mampod. Unang ginaingon, bisan pag-ihatag ni mo tanan para sa imong gihigugma, ug dili jud ka para sa iya habiyaan ug ipuli yung kaniya. Ang nakasakit pag yun ana, ipuli manggaling ka pero sa imuha pa yung barkada. Ingana manggod ang akong kaagi sa una. Na ako'y uyab pero nag-uyab po sila sa akong barkada. Pagkabalo na ko nga nag-uyab sila sa akong barkada, 5 ka oras akong gibiyahe padulong sa ilaha. Pag-abot na ko sa ilahang balay, nanuktok ko sa ilang pultahan. Pagtuktok na ko sa ilang pultahan, pag-apli sa pultahan ni bungad ang iyang malaberhin nga panagway. Ug ako siyang gingnan on the spot. O sa may naa sa akong barkada nga wala sa ako Gipuli di ka sa imong barkada, ka imong barkada perting dakuha og dala. Perting dakuha og dala nga kwarta. Moto ako siyang ginan nga numan. Dili nakaaning ako ang taas kaayo. Taas kaayo pananaw sa kinabuhi. Unang samtang sa'yo palang daan kung wala pa ka naka-move on, mag-move on na. Pangita ang bagong tao nga magpalibay sa imuha. Ug labaw sa tanan. Pangita ang bagong tao nga magbasa-basa sa imuha.